Ay, arita sa bagong pangutana eh. May bagong pangutana diri. Buspaw, tinuod ba nga muuli ang iring bisag asa ilabay? Ako, pangutana ninyo noon. Pero na ako istorya na. Tinuod na siya eh. Ang iring bisag asa ni mo ilabay. Muuli dyan na siya. Na ako istorya niya. Pamina mo. Napamigo, gilabay niya yung iring. Bilis at sa sinalbahis nga pagigiya lang ba nga na makapunit lain ano. Labay niya kabaw naman siya nga ang iring mauli jud yung gipalayan. Bisag mga mingla na aga nabay niya dito. Paguli niya sa ilanan na yun ang iring. Guna pa niya. Lupig pa'y pati day. Ito siya kadismaya. Dito siya karkar. Matod pa niya mga tumoy-tumoy na kuno dito na kuno sa may kuan. Mga sibunga na kuno. Mga dito na kung adaw naman di ko swito da lugar. Yang gilabay dito. Pag uli niya sila ha. Nanas ba ilang iring? Gago! Nana. Ngiga ko na lagi bus pa. Buwangan akong iring ay. Mutob siyang ka lagot. Dito na kuno siya lugar. Wa na kuno siya kabaw asa to. Wa na kuno kabaw siya ay. Mo to. Kung unsa man lugar ay siya mga kakahuya naman to buspaw. Wa na ko mura nagkalasangan. Abot siya ka dito no. Akong gilabay to buspaw. Nya. Unsa man? Human mo glabay ni uling iring. Unsa ba nga buspaw? Dito mo sa iring di ko kauli. Ni kuyog sa iring. Gago!